ang saang o panumpang, nahangaw man lang sa usa ka pandok. Unta, ikaw may gihimo na kong inspirasyon sa akong pagpakabuhi ning katibutan. Ang gugma ko, gugmang uyamot nga nagpakiluoy sa imong katahog. Kay ang walog ning akong kasing-kasing, ikaw may kanunay gihang buraw. Likpon pa sa akong mga huna-huna o tinaw pa ang imong gisaad kanako, nga kita lamang ang mag-inunungay hangtod sa hangtod. Apan gituis man sa kapalaran, ang kapalaran mabut-anon sa atong gugma. Ug kini mao'y nagpailalong ngadto sa pagkaalaot sa atong pagminahalay. Nga unta, gihimo ko man og kalipay ang imong kaanyag, ug magmalipayon ako uban kanimo. O giluyugan mo man lang ang nahiwala natong mga dalan, wala manimo pagiya sa imong kaugalingon ang mga daotang kapalaran na mitugpa kanato. Nagdangoy-ngoy na lang ang akong bukan, ug nidungo ug nagpatulo sa mga luha. Kay ang gugma ko kanimo, di mo man lang giusikan. Nga unta, ikaw raman ang akong gimahal, ug nasayod ang kaitasan sa atong pagminahalay. Ngano, ug ngano pa nga nahitabo pa man ang gugma ko kanimo, walay kausaban. Ngano, imo pa man gihimuan haron maalaot ang atong pagminahalay. Bisan ingon niini, ang tuson ko na lang, o inayandayan ko na lang sa kahitasan, na ang mga dalan nga atong isubay, dili pareha.